Okay, may gabi makatulong niya ta dinhi sa Jollibee drive-thru Oroqueta City nining kagabion atong bisita ang kahimtang sa atong Jollibee, no? So mag-open ni karong March 8, March 6 na ron. Okay, mao ni ang kahimtang sa atong Jollibee sa pagkakaron. So niata karon ni kagabion at 8 o'clock. Okay, so ato makita nga doon na exit dinhi nga part nga area. So long exit area, riders area, take out area. Diha nga take out area na pa. Dire po niya side. Dire ang diha entrance pasulod. So mo niya outside area. So libuton na to aron inyo po makita. So mo ni ang kahimtang karon. So prepare pa nila sulod. Doon pa yung mga sakyanan diri nga ilang andam sa pa yung mga preparation ani as of now. Okay, so mo ni atong tuyokon ang area sa atong Jollibee drive-thru diri sa Oroqueta. Okay, so mo ni doon na diri drive-thru. So diri nga area diha order diri. So kamulo pa og prepare ano pa yung mga gipang maintain ang ato nga Jollibee ready for open. Isang araw na lang para mag-open na. Diri tuyok basa din no? Basa pa no? Pwede na di. Abi na magbasa pa. Isa din tuyok. So indot nice ya, nice. Dinhi tuyok sa ta. Okay. So wala pa gyud gi-opening Jollibee. Diri area. Ayun sabi sa okay, so oni ay mga balon pag-prepare diri magbayad fee. Okay. So na pa yung mga maintenance pamulo pa. So ato nang gituyok ang ato nga Jollibee drive-thru. Gituyok-tuyok na gyud nato. So diri ang claim. Okay na kita ninyo. Diri ang sulod. Okay. Baso Jollibee. Okay. Pwede gawas lang sa gitaan di ta pwede makasulod. Bawal mosulod. Kaya nagtrabaho pa sila sa sulod. Bawal ang sulod. Ili lang ta. Okay, na ang sa sulod. Nice kayo. So napay mga gipang trabaho din ha. Busy pa kayo sila. Okay, diha nga side order area. Diha. So doon na pa yung mga gipang maintain nila yung mga i-continue pa ilang mga gipang trabaho. So diha area. So dako siya. So yung area. Part. So order, clean. So dako siya nga area. Dako siya nga area dapit diha nga side. So makita gyud tin-aw kayo. Dire sa kita sa gawas na. Yeah, natuyok na nato ang ato nga Jollibee drive-thru. So padayon pang mga trabaho sa gabi, overtime pa. So mo ni atong sitwasyon karon sa atong Jollibee. So tuyok
tuyok.